I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Saka na. Kang mama na lang ning usa ka buok nga nahibilin. Ma! Asa na? Nganong dugagig daw sa ilagi mo, ha? Gig! Nganong manukol man ka, ma? Usa may ako usa? Usa may labot ako sa kadagag tao sa ilagi mo? Ay dili na mo akong gikalagutan nimo. Imong gihurot ang yoyo nga wa ko nimo salini. Kisalindan magud ka? Tanawa. Kini usa ka buok ha. Napo akong gipalit, unya usa ra gi imong gibili nako. Ako pa'y nipalit ana. Perte para maging initas gawas. Sorry naman. Pila Pila day unta ka buok imong mahurot eh. Nisulti na lang unta kadaan. Pila ka buok imo. Usag to nga. Ha? Usak to nga rin eh. Oh. Kagkumoy na din na alkansin mo. Imo bagay kong gidukol. Itay. Paborito ra gud din akong yoyo god. Sa mga wa makailaw yoyo, di na ang yoyo nga dawaan ha? Basing kuyawan mo nga nangaon mig yoyo. Mura na siya og cookie nga makita rin sa mga bakery sa mga pobre. Wani sa mga sosyal nga bake shop. Adto lang mo ng mga pangmasa nga bakery pangutan na. O makapalit mong yoyo. Kailan na sila yun eh. Noon sa kaniya. Walang. Ma, tuod. Wabagid ka mo sulti yun sa gikagubtad sa mga tao sa ilang imok. Di ay. Ay sus. Ay kadali. Ako sa dintiwason ako gikaon na paminibilit. Kadyot lang. Unsa man ma? May gipanghatag sa imok? Ay waoy. Nagdrama ra. Ha? Unsa ni drama? Ay naghilak si imok samtang nanambal. Ha? Ano? Makayo ang iyang luha? Ay dili, uy. Doon ako na problema si imok. Unya ang mga tao, naluoy kaayo niya. Problema? Unsa iyang problema? Ay dili sad busulti kung unsa iyang problema. Basta kay igo ra gyud ko nung muhilak si imok. Unsa man ang iyang hilak? Legit na? Or drama lang? Drama lang gyud tingali, uy. Pagkuha sa simpatiya sa tao ba aron mo daghan. Gimmick? Unsa pa man di ay? Pero sa pagkailan ako ni imok ma, di na siya yung nana. Ako kay noon. Ay nakat-on tingali siya sa imong style dong. Bitaw, sunsuon siya. Nawalagi nga na gina sila. Pero ma, dili ka tinuod nga may problema gyud si imo. Ganong dili man sad siya musultig unsa. Tingalig may sakit siya ma. Ha? Tingalig grabe ang sakit. Olo. Tingalig himat yun na siya. Good decision, kuya. Nga mulaylo lang una ka sa pagpanambal samtang broken-hearted ka pa. Lagi. Kailaina na kay ko nga makahilak yung ko samtang manambal. Grabe masagod mo hatag sa ilang simpatiya ang mga tao ko. Mao nga, ma-emotional sad ko. Pero, gitar lagi, kuya. Dili ka makahilak. Kag-ang, bad trip lang dagway ni mo. Grabe ha sa di mo ah. Pito boy? Madalan sad ko sa mga tao. Ilang manggod nga ipa-feel na ko god nga naara sila. Anda mo suporta o usabot na ko. Makatouch ba sa heart? Wala nga mutuo gid akong luha. Apil pa ganing sipon. Wala kong pakita sa akong sipatiyan ni mo. Imo magani kung ingnon nga imo sa panguyaban si Bia? Mulay misimpatiya? Ako ra maguna ang kuan, kuya, kanang pampahagit ni mo ba? Sa laktong nga pagkasurya, Challenge. i-challenge unta ti ka. Mao ba? Mauna. Aron mo isog ka o padayon ka sa pagpanguyab ni Bia.
Dili kay magimot-imot ka diha. Ay, Pero mas maayo gid kuya nga mulaylo ka sa pagpanambal. Aron matiman nimog maayo imong love life. Ayaw una ng mga herbal ang atiman na oy. Pagplano una kung unsaon sa pagdiskarte ni Bia. Kapinsimana na gyud. Way kisaw sa ilang imok. Wala ko makakita diya nga mugawas. Si Boboy na lang gyud ang kanunay na akong makita. Mao ba, ma? Oh, Wa na, ma. Himat yun na lagi na si mo. oh. Wa daw niya kay karibal ni Bea. Oh, Di ba god? uma. Pero di lang sa mag-iskutan na mo. Kay abi pa lang sa mga people. Nag-atang-latang nga mamatay siya. Si Bea? Si Imog, maoy! Aw! Unya, kita ma. Chila sa ta. Wala na move nga buhaton. Magpakita lang ta kaayo niya. Labi na gid ko. Ni imok? Ni Bea? Unsa ba, uy? Klaruha ra gud ang imong istorya, paing. Klaro mo ko mo. Akong pasabot ba, di isa ko mangulit ni Bea. Kung makita mi, di isa ko maghiskot bahin na mo. Oh, ikaw god. Kay bahin na ng imong love life, dili na ko maghilabot ana, uy. Kapoy na ko ana. Aw. May pagmangita sa kog ako. Unsa? Klaro mo? Okay ngano? Ngano man di ay, ha? Kadaghan pa dihag mga tiguwang na gyud, as in tiguwang na gyud. Doon na pa man gani love life? Ako pa ka, ha? Ha? Malipad is kuya ron abot na ko nga nagdakog pigbay. Paborito na niya sa una pa. Og medyo lugay-lugay na siyang wa makakaod din eh. Ay! Uy! Oh, Sorry miss. oh, Sorry. hala, uy. Oh. Ikaw man gud di ay ni, buboy. Nang Sabel? Ikaw na! Lagi kuya! Nasyagod ko abi na og kinsang siksiha. Sinang Sabel man di ay. kaya nga naman eh. Unsa man iyang gisulob? Pina iba na Alawi ba? Aw di man sad. Pina Bila Padilla? Adili sad. Pina Ann Cortez? Samot dili sad. Nga naman eh. Pero ni bata gyud tanaan kuya. Wow. Labi bag-o siya buk. Pinaribad na. Uy, ala, baka may afam na. Ha? Bito no? Afam. Nagka-afam no tingali. Ha? Ay, uy! Unsa man sa itawon ka paing hinaya sa taon ng tingog nimo, uy. Hinaya Makuratan man sa tanibo. Layo rin ako ni mo, kratan ka. Kuya, wag ko na yung purma, ma. Ay, kay ngano? Dili angayan? Ang ngayon man. Ah, In fairness, mura na ka na kong ate, ma. Murag dili na mama. mao ba paing? Hmm. Ay, dong, na ako isulti nimo ba? Oh, unsa pa na, ma? Kuan ba? Ganina ba? Nagkabangga, Miss Buboy. Buboy, Buboy, good. magod di mo? Oh, good. Aw. Unya, Unya, wa dayon siya makailan ako dong. Iya pa kong gitawag og miss. eh. Ani ko mag-standby, be. Puyasig puyos bayo, eh. Kaduklo nun akong mama. Mura man og nagdadalaga. Paing! Uy. Hi, Bia. Nagunsa man ka diha? Pahangin lang. Palabay sa oras. Mao ba? Sige ay, agir ako. Kaniyot! Asa man? Bia, dol ko na yung magamay, be. Saman? Bia, tambagi ko, be. Sa unsa man? Kuan, bahay ni mama ba? Ngano di ay? Naunsa day sinasabel? Maayo! Maayo! Uy, wala. Sinang Sabel lagi ron. Kuya! Maayo! Yung tingog.
Ay. Hi, Boboy. Oy, nakurat pa sa kunin mo nang. Nakuha dyan ka usaba naman nang eh. Pero in fairness na nga, ang ngayon ba ka? Mas di bata ka. Mao ba? Hmm. Ay, salamat ha. At tuod, dawata ni o. Ano sa man eh? Cassava cake. Ako nang hinimo. Wow, kalami ko eh. Tuod, kumusta naman di imong kuya dong? Okay naman nang. Tagai lang sad siya ana ha. Ayaw nagsulo ha. Di sa nangay. Salamat ininang ha. Salamat kayo. Ingna niya ko ha, kung lami ko ha. Ay, kung lami. Ha? Kung lami na ba, ingna ko ha. Kay Aw. lutuan taon niya ti kapermi anak kung lamian ka. Kung lami ang imong giloto. Nang. Bito, ayaw lang. Okay na lang eh. Ay, so, sige lang, good. Basta kay lutuan tagid ka anak kung lamian ka anak. Pero kung dili, mangita kog laing lutuon, kanang lamian ka. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!